Wala pa man ideklarar sa Pag-asa nga misud na ang dry season kon panahon sa ting-init apan inanay nang nabatyagan ang kainit sa panahon. Tungod niini adunay pundok sa mga kauban sa trabaho nga nakasabot aron makapabugnaw niining init nga panahon. Kun asa kini dali uban ni kami mga kapuso ug ato kining suruyon pinaagi niining report. Kinsabay nagtuo nga ang Busay o Falls ato lang makit-an sagad sa lagyong mga dapit sa lalawigan sa Subo. Apan huwat una ha kay sa kinapusurang bahin sa syudad sa Subo adunay tago nga lugar nga haum usab niining init nga panahon. Kining managkauban sa trabaho nagkasabot nga mag-time out una aron mo tampisaw. Yun na pa, kay sa dili ka pa makaumog sa bugnang tubig, may igo-igo kang gilayon nga baktason. Sa iyang social media post, gibana-bana ni Divine Grace Maligaya Cortez, kinahanglan pa silang mulakaw sud sa tunga sa oras aron imong matangas ang Budlaan Falls nga gitawag usab og Kabang Falls. Igo-igo man ang gilayon sa ilang trekking apan nahanaw kini diyang nakita na nila ang kaanindot sa falls. Alang sa mga kaubanan sa trabaho, makatagbaw ang kabugnaw sa tubig kaliwa ning kainit sa panahon. Paambit ni Cortez alang sa gusto mulaag sa Kabang Falls, mamahimo kang musakay og bus gikan sa Kulod ug manaog sa department store sa Talamban. Musakay og habal-habal nga tag 50 pesos ang pliti ug manaog sa May Tagaytay. Ang mga mulupi ora usab sa dapit mo'y mugiya kanimo. Ala mga kapusong taga-syudad, alang sa mas duol og dili kaayo gasto nga pang-parelax, tara na, suruyo nato ang Budlaan o Kabang Falls. Uban ni Clans Gabutin o Rod Prado, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.